Nasakop ang usa ka hingkod nga pangindaron nga lalaki human nanigpas yang silingan sa barangay Guadalupe, Cebu City. Si alias Polo, daling gisikop human nanigpas yang silingan gamit ang polo na igo sa walang bahin sa abaga ang biktima ug daling gidala sa ospital. Magatubang og tukmang kaso ang suspek. 21 anyos nga babae nga pasahero og jeep paseroan gituli sa tulo ka mga lalaki cellphone sa biktima na dagit. Apan duha sa tulo ka mga suspects nga si alias Daot 23 anyos ug alias John 18 anyos ang nadakpan sa hot pursuit operation sa kapulisan sa Parian Police Station 1 Cebu City Police Office. Usa nila kakauban nga si alias Michael 33 anyos ang nakaikyas. Sigon sa duha ka mga suspect nga si Michael gyud ang napasiugda sa tulis ug nadamay ra sila. Gisudlan sa 29 anyos ka construction worker ang pagpamaligya og ilegal nga drogas human matod pa gikapoy na og trabaho sa site. Nadakpan si alias Melvin taga Barangay Poblacion, Toledo City. Matod sa dinakpan, gipulaan na siya sa iyang trabaho hinungdan nga nag-sideline og pamaligya og mga shabu.